Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao niya na sabing CB sa among Pinoy-anan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa amihanang Subo nga maghatod og laing sugilanon nga para namo halandumon og puno sa mga pagtulunan nga hinaot among mapakisaw ninyo karong hapuna. Si CB akong paningkamutan nga tibok adlaw ikauban sa tong programa kay si Dr. Iris dunay bisita tuwa sa sala. Ya kini bisita ha, pag kamatag yung CB nga nakabantay siya na bisita, wa na gyud siya muundang og aw-aw. Mao na nga perting sa baa diri sa among bahay kay dako kay nitingog si CB. So ako lang ni siyang ikuyog din kay mao ni paagi nga di siya mao kay sigihan ako siya gugos. Kay kun ako ni siya ibutang diri perting kasawa di mahitsura ang atong programa. Mura na kaka well modulated di ba kini mong aw-aw sip. Murag gid dako kay iro usay ni mga dagkong iro mas dako pagtingog CB nila lisod nilngiga ni CB murag announcer ron siya og tingog. Ang atong sugilanon karong hapuna maguluhan og co-attempts. Dili gito sila seryoso nga nakaistorya naman ko ninyo sa actual gyud nga kodita nga gilusad batok sa administrasyon ni kanhi Presidente Cory Aquino. Kining mga co-attempts na akong pakisayran ninyo, wa gyud siya mo graduar ngadto sa hingpit nga pagsuway, pagsakmit sa gahom sa gobyerno pinagi sa puwersang militar, pero mga military movements, mga troop movements nga nakapatumaw sa pagduda nga dunay giplano batok sa gobyerno. O kining labing minus duha ka mga co-attempts or mga troop movements nakaaghat na mo pag-usab sa among deployment sa among resources sa ABS-CBN, sa dihintamahan dira kong ABS-CBN. So nahitabo ni between 1995 kanus ako nagsugod og trabaho sa DYAB hangtod sa pagsira sa ABS-CBN. Pasayloa di na ko maka-recall sa exact years, di na lang ko musuway. But later on, maybe magtinabangay ito og subay, magpakisayod ko nilang Ma'am Tata Singkusi o sa uban nga mga opisyal sa ABS-CBN. Pero ang akong pagtuo mao nga ang first attempt, dili pa ako ang anchor sa TV Patrol Central Visayas. Pero sa second na attempt, ako na ang anchor sa TV Patrol Central Visayas. Sa unang attempt, dito pa ko nagpuyo sa Radya Town Homes. So, nalipay ko daghan kay kung mga silingan sa Radya Town Homes nga makatanaw ining atong broadcast. So, hello mga former neighbors, pero wa na sad sila magpuyo sa Radya. Naanasad sila sa laing mga lugar nagpuyo kay agad manguta asa ka magtrabaho, asa mag-eskwela ang mga bata, kita may mo pahiluna, di ba, para sa mga bata. So daghan kay salamat nga daghan ko mga silingan diya sa Radya Town Homes. Ang ikaduhang pagsuway nga or co-attempt nga nakaaghat na mo pag usab sa mong deployment sa among resources sa ABS-CBN, diri ko nang puyo kini akong Pinoy-anan karon sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Hasad kang lihok ka ni mo si Victor, mura man siya ikay na co-attempt. Sa una nga co-attempt, murag lain pa to ang anchor sa TV Patrol Central Visayas, pero ang akong gipasabot nga pag-usab sa mga deployment sa ABS-CBN, ang ABS-CBN dunay capability pag-broadcast outside sa among studio. So mao to nga matag higayon dunay unusual troop movements dito sa Metro Manila. Ang among head office tawga na og paranoia, tawga na og pagkatarantar, tawga na og pagkasigurista. Pero ikaw ba'y network na nakasuway o nasira atol sa martial law, mausap tingali ang imong attitude. So nakasabot kay aming ang attitude sa among management dito sa Metro Manila, gamay gani kayong mga huhungihong na dunay troop movements. Ila dayon ming pindutan nga mga estasyon sa probinsya, pag may troop movements dito, siguro may troop movements diyan. So paandamon may tanan. So ang pangandam sa ABS-CBN mao na kung simbako sakmiton, doon ay troop movements, unya sakmiton ang among studio diya sa Barangay Hagobiao sa siyudad sa Mandaue, mahimong among i-shift ang tanan among kahimanan o maka-broadcast me from outside.
our studio. Unya, ang ilang napilian, ambot na tsambahan ba lang, pulos ang akong mga Pinoyanan. Sa dito pa ko sa Radya Townhome sa Pagsabungan, naman ko sa 4th floor, gusto lang ibutang ang among kahimanan sa roof deck. Kay ibabaw na ko roof deck naman. Upat ang nakaandana ang dili good mag-iskuta ba karong kondo mo raw binararyo tanong mga milyonaryo kini among kondo sa Radya Townhomes dili in town do wa gani ni kabot og sa kamilyon kada unit. Barato in town kayo ang among palit ini. So ang ilang gitanaw ang among roof deck bantang kay sa Mount Busay kay kining signal sa TV kinahanglan dunay line of sight. Unang matabunan lang og gamay kaayong building wa na maproblema na ang signal sa TV. Muna ang kasagarang transmitter sa TV naa sa Mount Busay, kanang gitawag lang Mount Busay. Transmitter o ang mga antena sa GMA o sa ABS-CBN nag-atbang lang. Pila ra gyud kalakang ang distansya tali sa duha ka higante nga mga towers diya sa Mount Busay. So, ang among roof deck dito sa Pagsabungan sa siyudad sa Mandawi, bantang kayo sa Mount Busay. Mao to nga giingnan ko nga arila na mo ibutang ang mga ekipo sa akong unit, sa akong condo unit. Total di man kaedag ko. Kaya di man na ibutang na mo og truck. Pero actually, ang dako ana kanarang antena kay 40 man taasa sa antena. Kinahanglan siya nga mo makakita gyud sa Mount Busay. So kinahanglan mig antena nga taas-taas. Basta makitaan lang sa Mount Busay, okay kay mo signal. Yung testing nila, okay gyud kaya mo signal dito sa among Pinoyanan. So, ano ito, giingnan ako, dunay troop movements, so i-deploy dayon ang among mga kahimanan dito, unya ang katong mga kamera, ang mga kining mga lights, kanang set up na sa newscast, at doon lang, ibutan lang og van. So, doon namin gitawag to OB van sa una, na capable siya mo broadcast. Pero, ang OB van mo man, matabunan mas mga panimay, kinahanglan jud nga pataas mutong ang akong roof deck mo gigamit. Pero ang tanang kahimanan sa kamera o uban pa dito ra sa among OB van. Unya amo lang gihangyo ang gwardiya o ang homeowners association sa Radya Townhomes nga bayad lang mi og wa pang tibera ng parking, libre pa tong parking sa una. Mo parking lang mi og sa lugar nga dili pa man sa kay daghan na puyo sa Radya Townhomes. Karon nakabalik og bag-o sa Radya Townhomes, sus grapihang punuan na sa mga sakyanan. So kung karon pa to nahitabo di na mitugtan na makaparking pati dakuha man na ng OB van sa buhi pa bang OB van sa ABS-CBN wa pa mahalin kay gipabaligya man ang tanan ng mga sakyanan. Ang nahibilin sa ABS-CBN ang mga broadcast equipment na lang. So karon bang kuno ako nahibawan ipamaligya na sa pang broadcast equipment. In fact nanghilak ang ako mga kanikauban or kami may ilang kanikauban na ang mga nahibilin sa ABS-CBN nanghilak karon bag-o kay nakadungog sila hasta transmitter ibaligya na. Murag wa na gipaglaom ang management sa ABS-CBN nga makabalik. So among broadcast equipment ibaligya na, among transmitter ibaligya na. Mura og ang ABS-CBN makontento na lang isip content provider. Dili na gyud siya makabalik isip TV station or radio station. Murag apiki man gyud sa panahon karon. So mao na to ang setup nga at tumi magmuntar sa antena sa among roof deck unya ako lang pasabton ako mga silingan na ilang mo kahibong di mi magpahibaw unsay tinuod ka hinungdan na dunay troop movements kay maalarma unya ang mga malupyo ingon nga maangin mamidini do na madighay hulga so di wa mi mo pahibaw sa rason ako lang ingon nga test broadcast ni so pasayloa ako mga silingan diha sa Radya Townhomes wa mo na mo pahibaw ang laing challenge mao tingali dunay makabantay ba nga nag-set up mi unya matultulan hinon mi tingali hinuon og isipon sa kapulisan o isipon sa militar na dunay mi lain nga plano so as much as possible wa gyud to namo isulti ang nakahibaw adto kami ra gyud nga taga ABS-CBN mga gwardiya sa radya amo lang ingon nga parking lami ka diri kay dunay mi lakaw nga duol ra para dali ra kaabot ingon na mga kuan na ba lang matuon mo mga white lies na lang aron nga dili sab sila maalarma. Pero wa gyud to mahitabo sa first troop movements nga labantayan gi-deploy lang og overnight ang mga ekipo gihipos ra sab dayon kay wa man gyud nahitabo way actual na panghitabo dito sa ABS-CBN kaya pagduda gud sa una
ang ABS-CBN being the biggest media company mo gitargiton. Kung dunay kodita mo itargiton aron pahilungon o aron ilugon dayon sa mga rebelde kay daghan man kaayo malanaw sa ABS-CBN. So mo rason nganong conscious kayo ang management na dunay gamay lang kaayo nga unusual troop movements dito sa Manila. Kaming mga regional, di lang ang Subo, hastang Davao, hastang Cagayan de Oro, hastang Tacloban, hastang Zamboanga na dunay mga istasyon ng ABS-CBN, di pa alerto na yun nga panganda mo sa posibleng troop movements sa inyong lugar na posibleng target sa inyong mga istasyon sa ABS-CBN. So, salamat sa Dios, why nahitabuan to. Unya, namalin namin Iris, diri sa Barangay Kasili, sa Konsolasyon, doon na sa mga hugon-hugon sa troop movements. So, kini mas makahinumdum na ko sa mga detalye. Kay, giingnan ko ni Lionel Malasarte, katong among engineering head, buutan kaayo, na mag-set up na sa dito sa imong bahay para sa itong gibuhat dito sa pagsabungan. Iko nga naman, siya nasa ko na ilihog dito sa Manila. Kuyawan sila targito na sa tak. So, ang una na kuy balanghiran si Iris. And of course, ang among gwardiya diri sa among kiningkanghaan doon sa mga Pinoyanan na pasudlon ang among van. Akong gina sa Iris, Island ka alarma Iris. Pero Iris sila mag-set up. Kaya nga naman, iko nga para ba maapiki ko sa traffic, sa Iris akong kilimuran kay ako inon nga trupo mismo ay matarget pala ta dinhi di sa musugo sa Iris ako sige na kada ba dili ma-traffic pa ko Iris kay diha mga higay ma-traffic ko nya di ko kalahos pulihan itawon ko ni Rico Lucena o kinsa makapuli nako dito sa Angkor bisag duol ra kay ko sa ABS-CBN tungod sa ka-traffic. So mao na to nga subot na sa Iris so tinira na si Lionel Malasarte, buutan kay tunong kauban sa ABS-CBN. Nagsigilan itong ka-promote si Lionel Malasarte. Ang iyag yung unang trabaho, I think, transmitter. So, dito siya ma-assign og transmitter si Lionel Malasarte o niya nang resign ang mga labaw niya hanto si Lionel ay napuli nga among studio head. Niya namatay down to si Lionel tungod sa sakit. Katapusan namong biyahe o ba ni Lionel, masakito na siya. Pero wa siya nagpahibaw na mo. Nahibaw mi nga masakito na siya sa diyang na ospital na siya, nagluya na siya, gipahibaw mi siya ang pamilya. Pero adto na yung among biyahe, kami tanang department heads, na biyahe mi og sa gawas sa nasod. I think nananghid ko sa korte ato kay pending pa man to ang akong kasong libelo. Pero enjoy kay mi adto ang among biyahe sa gawas sa nasod. Niya mong makita si Lionel, mag-iwawon man ni si Lionel, pero si Lionel ba murag mo yung malako na ta. Para maglingaw-lingaw na ta, murag ba para niya katapusan niya akong biyahe. Ayaw ko ninyo, ayaw mo luya-luya diya. So, ang mga babae na naluya na og shopping, pero si Lionel gusto pa dyan nga, nag-inom dito sa Hong Kong, nitilaw mi sa tanang mga beer dito sa Hong Kong, basta enjoy kay si Lionel atong among biyahe. Perting mo ano pagkahibaw nga, masakito na diya in town si Lionel. So katong diri na siya sabay kay mag-set up na wa pa jud ko kahibaw nga doon na siya kakulian sa panglawas. Isa kami sa among roof deck. Pagtan-aw niya sa mga butay siya, klaruha dito sa pagsabungan natabunan mo sa mga punuan sa buli. Kato mga punuan sa buli dito sa pagsabungan. Pero diri sa amo hawan man. As in wa gi bisan gamay na lang sabon. So sus klaruha ani pag-test nila sa signal, klaro gyud tinuod kayo ang signal sa TV. So siya pwede rin kaari ka mag-anchor TV patrol diri sa roof deck. Unya murag mas hamugaway naman ni amo bahay diri gibili na nila mga equipment. So mas mahibong unya ang ano nga parking ang ubi van diri sa wa ba may parkinganan diri sa duol na mo. Lahi dito sa Raja Townhomes nga duol ra kaiba mga parking spaces diri mo mulutaw gyud mura ba jud og mo butoy hakaw gyud ang OB-van makadani gyud sa mga silingan. Mao tong wa na mo i-parking ang OB-van among gidiskarga ang tanan nga mga ekipo among gipahimutan diri sa bay. So ready na mi. Kung sa mahitabo, kung mahidayon si Mako ang troop movements dito sa Manila, ready na mi nga mo broadcast. Anang si Manaha, why nahitabo. So ingon si Lionel magtataon sa man baklas na ta, magtataayo sa kay tiling na apa. Total wa man masamok dito mga silingan dili. Wa man kuno wa may nahibong kay di man sa makakita akong mga silingan nga doon na may antena nga gibutang. Pero ang antena gabarug na. Ready na gyud to transmit.
Yang explikaran ko ni Lionel unsaon kung mag-uwan, kung kusog ang hangin, unsaon sa kining pagsiguro nga di mabali, nga dili matumba, ingon na ba unya panawag din sa studio kung nagkilang ko og tabang. So ito na ko sa sistema. Ang sistema mas komplikado siya tungod kay audio-visual man. Audio man o visual tungod kay para man sa television. Pero ingon si Lionel, ang quality ini maura gyud. Murag kana bitaw mag-broadcast me outside. Kanang di ba diha mo ti mga Higgins TV Patrol mag-broadcast me gikan sa Barangay Tipadilla, mag-broadcast me gikan sa Barangay Pasil, mag-broadcast me gikan sa Barangay Pardo sa kana yung public market sa Pardo, kapila ko ka broadcast diha, kaduha katulo. Naka-broadcast me gikan sa Barangay Inayawan, naka-broadcast me gikan sa nagkalilain nga mga locations. So gusto nila ingunahan na rasan ang quality. Pero kanang atong remote broadcast usare kamera, duhare kamera, kini full setup. Daghanon na itong kamera para while mag-broadcast ka, pwede ta mo tanaw sa Mactan Bridge, pwede ta mo, pero di lang nato ipasabot ang location. So di lang yun mo hatag og mga footage nga maka-establish sa among location. Kaya tingali matultulan mi, kaya purpose ba yaadto na tago-tago ang among broadcast. Pero di pa rin radyo, mahimo naman ka mahupo, maghunghong lang kaya ilaw sa katre, sa TV di yun, kinahanglan jud ka nga mo patoy hakaw sa imong antena. So, napamilyar na ko atong maong setup. Now, of course, sa ikaduhang higayon, why actual troop movements nga nahitabo, why actual nga remote broadcast nga nahitabo. Pero katong duha ka kasinatian, nakaandam to nako sa usa sa labing dakong panghitabo sa akong broadcast career, nga diriyot gyud ko maahat og hunong sa pag-broadcast. Nahitabo katong maong setup na nakapamilyar na ako nga capable ra di, mahimo ra di ay. Pero what yung idea na katong maong teknolohiya magamit aron ma-extend pa og jutay ang akong broadcast career. Kay kamunta na nahibaw si Dr. Iris na stroke na ni og kaduha. Ang unang stroke walay kaso, pero apektuhan ang iyang eyesight, managitawag na hemianopsia. So na ay certain parts sa iyang vision nga di siya makakita, so dili na 100% ang iyang vision. Kasagaran ang naapektuhan kining sa kilid mo na nga di na siya mo drive, retire na siya siyang pagpangopera kay OB-GYN baya ni si Dr. Iris maayo kini mangopera sa iyang mga pasyente diya sa maternity hospital. Iyan ang giturn over ang iyang mga pasyente ngadto sa ubang mga doktor kay di na siya ganahan ba na marisgo ang mga pasyente kay dili na 100% ang iyang vision. Usahay ka na sa kilid na mukalit lang tungan kay di pa rin nato doon natin peripheral vision bitaw na doon gamay lihok sa kilid makakita pa tapos nagatubang ta sa atong atubangan isang nagtanaw ta sa atong atubangan. So sa first stroke ni Iris wa ko diri sabay pag katong first stroke ni Iris tungod to sa labor strike sa maternity hospital, niya siya presidente. Niya pressured kay Dr. Iris ato tungod sa negotiations nga pag-prevent sa strike, hangtod finally iulbog gid ang strike, no? Nasira gyud ang maternity kay gistrikean gyud sa mga trabahante. Wa gyud mahusay mo nang hangtod karon daghan man kay kog amigo sa Kilosang Mayo 1. Ingnon ta mo di gyud ko kapasaylo ninyo. Kay kamo gyud akong gipasangilan sa first stroke ni Dr. Iris sa kusalan. Kadto inyong kamaldito, kadto inyong syagit-syagitan kuno silang Iris atol sa negotiations. Kada bang way mga batasan ba? Kay bawo sila nga pulos babae in town ang tagduma, ilarang mahudlat-hudlat. Sus, kadaghan ko amigos kay Emil, kadaghan akong interview o nila, syaro eh. Ang hangyo mong gyud ko ba? Ayaw na nyo inanaaw eh. Kanang maternity di man in town na parehas mga ubang mga negosyante nga mga maro. Kanang maternity, iba ba mo non-profit hospital na dili na para finansya, ang bisan unsa kitas maternity ibalik ra sa improvement sa facility, sa sumulan o sa mga benepisyo sa mga trabahante. Pero hibaw kay ni KMU, ang maternity goal strategic magayo. Mag-strike sila diha, mabantang sa tanang mga tao, makita ang Diaz Puente, makita ang Diaz B. Rodriguez, kuan ba? Kanang gigamit nilang maternity isip prop ba sa pagpahibaw nga ang KMU buhot pa, ang KMU aktibo pa. Mo nang taga KMU sorry kayo, di na ko mutagad ninyo. O mutagad mo ninyo di na pareha sa una kay
para nako dako kay muksa sa nitabo ni Dr. Iris. Ang ikaduhang stroke ni Iris dili na kusbay. Unya, ang iyang reklamo para nisakit akong mata, para maglain akong mata. So, ingon siya pa adtutan ni Dr. Jojo Aquino, kanas Dr. Jojo Aquino sa ACES, mao man gina ang iyang espesyalista sa mata. Unya, close friend kay Dr. Iris, ang asawa ni Dr. Jojo Aquino nga si Dr. Celine Aquino. Ang usa sa labing gwapang doktora din sa Subo. Of course, sunod ni Dr. Iris. Kana si Dr. Celine na Miss Velez na sungilngig kaya na si Dr. Celine Aquino. So dito siya nag-drive sa sasakyanan kaya di mo mo drive. Sus, pag-abot dito i-check ni Dr. Jojo Aquino ang grado siyang mata. Siya bay may ilang tinagdanay. Kurang TIA manibay. Sus, mo ito pagkaibaw ni Celine, gi-admit na yun sa Iris, gi-check na yun, stroke yun. Nang yung stroke, kanis Iris, di siya anad o stress. So, gamay lang kayo nga stress, maapektuhan pa kayo siya ba? So, katuin daw na akong kaso, katuin intaw na nga akong mga previous na mga away, siya mo labing apektado ato. Ito nga, after sa second stroke, nakadesider ko, o akong giina sa Iris Ars. Ako ino ng ABS-CBN Ars na aro di na mahitabo, ito na mahitabo ni muwa ko. Mo retiro na ko. Mo retire na ko sa akong trabaho sa ABS-CBN. Bahala og di pa ko qualified sa retirement, bahala di ko ilatugtan og early retirement, mo retire na ko. Bahala ko ako'y madawat, mo retire na ko. May konsulti niya. Lain naka-trigger adto kadto bitong linog sa 2013. Pagkahitabo itong linog sa 2013 na porting kusuga, daghan kayo na natumpag din sa ato, natumpag ang Cebu City Medical Center na dito sa Bohol, partigram na yakap tibok Bohol tungod atong linuga. Wa ko diris bay. Nang interview ko mga doktora, ang interview mga higala ni Iris dito sa studio. Wa ko kadagan, sila wasad kadagan kay bisag naglinong na sige mag-interview kay maikog mamisa usag-usa. Pero si Iris silitang usa na nahibilin diris bay. Gitawagan na siya sa mga igsuon, gitawagan na siya sa mga higala. Diha pa siya ka-realize, wa pa man katawag ang akong bana. So siya nanawag na ako, on air pa man ko. Di pa mo kabiya kay rinog ba ya? So nagsipa may coverage. So nag-guilty kay ko mga, sus, na ako para sa ubang mga tao, pero wa ko para sa akong kaugalingong asawa. Unsa mo matanga sa pagkabana? So ito yung nakapadesider ako. So, nanangin ko ni Montata, Manta. Mo-retire na lang ko Manta. Manta, ayaw. Ano man? So ako siyang gipasabot siya. Mahimo ra man gud. Pag-hire lang mo og nurse para makabantay ni Iris yung pumunta. Kailabi kang Iris punta. Di gina ganahag nurse, di gina ganahag. Basta nisuway mi ni nisuway mi og Sibi. Na nag-awa si Sibi gusto mo apil. Nisuway mi hire og nurse para nga mo-assist ba ni Iris kay ang iyang movements, kinahanglan pa man siya gakon, kinahanglan pa siya ngagiyahan sa immediately after sa second stroke. Sus, ang nurse, abdi ko sa kaadlaw Mahiyan niya in English. Lisod kay ni Iris nga, doktora ba yan So, mo ni kinagahiag o nga pasyente. Sa mga to, nakasabot si Ma'am Tata na, of course, imo man ang pamilya, imo ng desisyon. Ato lang sa suwayan, 1 week, timbang nga pag-ayo, kami sa management, tanaw na mo, doon na ba may ikapuli ni mo, or makahimo pa tag-arrangement, na di lang yun kahingpit nga mo retire, mo ilang hangyo sa ABS-CBN. So, kini before pa ni sa pandemic, hawa pa'y pandemya sa COVID-19. Ug mao ni nahimo na kung ngilgay kay training sa pandemya. So diyang nanira na tang tanan, di na tagagawa sa atong bahay, kaming Iris, doon na may usa ka tuig nga practice. Kay for 1 whole year, naingon ang ABS-CBN, sige, di na lang ka mo trabaho, pero magsige ang imong sildo. Ginamit ang akong leave credits kay tungod sa akong trabaho sa ABS-CBN, doon na may mga leaves, pila ka adlaw among leave kada tuig. Di ko ka-enjoy sa akong leaves kay
naraman ko sa istasyon. Ya, di mo ko ganahan maglakaw-lakaw, di mo ko ganahan magbakasyon. Gawas kung doon na may mga lakaw ni Iris, kana man ang hit ko, usa ka semana nga leave, 2 ka semana nga leave, pero tagsara na kayo. So sa kinatibuk-an akong career, 1995 ako nagsugod sa ABS-CBN, daghan na kayo ang akong credit leaves. Unya, before ang credit leaves, ma-convert na siya o cash. So dako kay ko makubra gikan sa kong credit leaves. Santo niingon ang ABS-CBN, dili na. Kinahanglan i-enjoy na gid namo, i-encourage na gid sa ABS-CBN nga mo leave na gid. Sus ilang gikwenta akong credit leave siya balig pila sa nika buwan. Di kaabot ko sa katuig. Pero meaning magsige pa nga akong sweldo bisag wa na ko magtrabaho sa ABS-CBN. So mo na to, nahukmanan ni sugot ng Manila na di na ko mo report as manager, as station manager. Kaya mao man to akong job title. Of course, angkor sa ko sa DYAB, angkor sa ko sa TV Patrol Central Visayas. Pero nihangyo sa mga tata siya, bisag wa di na ka mo report every day, pero mahimo ba mo report lang gihapon ka para sa arangkada sa DYAB, nya mo report lang gihapon ka para TV Patrol sa Central Visayas. Total TV Patrol 30 minutes, 40 minutes. So madarat niya dili hingpit mabiyaan sa Iris. Ako lang siguroon nga ini TV Patrol nako na mahibilin diri uban ni Iris. Mo to hangyo ni tata akong giingnan si Iris. Isugot siya na mao to'y arrangement. Pero sa akong arangkada sa DYAB, pila to ka oras? Duha ka oras ba ito ang akong programa sa arangkada ni. Sa una pagsugod 3 na ka oras, 6 to 9. Dihay gayon na 4 na ka oras, 6 to 10. So pero kadtong higayon na 2 ka oras ang akong arangkada. Di mahimo akong biyahe sa Iris 2 ka oras. So yun si Ma'am Tata, ako na lang ibalik to na itong setup nimo at to lang ka mag-broadcast sa imong bahay. Gikan sa Mumbai, maka-broadcast ko live sa DYAB. So mo to ang teknolohiya sa remote broadcast, ibalik ni Lionel diri ni si Sir Peter na to. Alpafara kay audio naman lang. Wa man ko magkinahanglan og video para sa DYAB. Wa pa may teleradyo nito. Adiha na teleradyo pero komplikado ba kayo butang na sa big camera diri. So audio na lang. Ang tawag ato ni Sir Peter Alpafara STL, Studio to Transmitter Link. So imbis ang akong transmission direkta sa transmitter, unya ang transmitter sa Busay mo transmit sa akong tingog padung sa among studio sa Hagubiaw. Kani man ko mahimo mo direkta og transmit from bisag masuol ko sa Hagubiaw tungod sa daghan kay mga buildings, di man makalusot ang akong signal sa daghan kay nga mga istruktura. Kaya dito kay niya may nitawag sa telepono ako lang ni balibaran.